karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa adlaw, Hain naman si Ken. James. Diyan to karon, relax lang good. Sana mo kain. Okay, okay. Ginervyos si Ma'am Claire. Hindi nga po to. Hain ba man ka sa Sir Kent? Nga nawa pa man siya. Ay kanya reviews diha, maguba ng naong mo. Make up mo di. Makasalagit sila sa Sir Kent ug Ma'am Make up Claire. first. Ano rin yung sikon? Nga naman sa ning ang dukhan, uy. Mura magkikumot. Huot man. Ay, nga naman ko. Mura man kong dili gusto nga mahinayon ang ilang kasal. Ni anong sakinan ni Sir Kent? Ay, salamat. Ano si Ken? Mahinayon na kita yung kasal ni Sir Kent. Ug Ma'am Claire. Okay. Salamat gini aka. si sugdi ng kasal. Mabuya, bagong kasal! Salamat! Salamat! Thank you kayo! Ken, salamat sa uy. Salamat! Hey! Kaya hindi nagagaw! Hindi nagagaw! Isa. Ma, naon sa naman ka din Nagkabuang ko gamay, pero okay ra kay nagkitiring man sab. Dili ko magsigi og paso-paso. Ma, musudan ako sa kwarto ha. Naon sa man ka? Nganong naluspad man kag maayo? Kuan, naglain lagi din akong kabuhi. Uwa magud ko makapamahaw. Mauna na. Sige lakaw. Paway una dito. Ako na bahala din sa mga trabahoon. Ay, taon sab sa akong anak. Mura man og naguol yun siya. Pero saon taman nga maumamsad ni ang iyahang desisyon. Ano sa man ko? Mura man nagwagit ko sa muod karon. Kasukaon ko nga wa ko makasabot sa kong kipati. Noon sa ka nga, di man kasi mong kwarto. Sorry, pero naglain lang akong lawas. Gusto ka mo palayo na din, Ha? Nalimot ka sa atong sabot? Nga magpalayo ta din sa adlaw sa kasanan ni Kent ug Claire? Mahimo di nga manglakaw na ta karon? Oh, anda man ang imong bag. Isa kay sa akong sakinan. Oh, Pagilis og kalsones. Sir Hans. Napagaw! Lami aras ni as katawa ni Ma'am Claire nga nagabi-abi sa ilang mga bisita. Samtang si Sir Kent, ay, murag wasyang kaugalingon. Tulala kaayo. Nagsige na lang inom ubir. Nagkailis naman lagi dae ka. Mutabang na ka? Manglakaw namin ni Sir Hans, ma. Mahinayon yun mo? Asa man sab mo? Uwa ko mahibaw, ma. Si Sir Hans namang nahibaw. Sige. Ako na bahala din Sige, ma. Manawag raw niya ako ni mo kon. Moabot na mi sa mong adtuan ni Sir Hans. Sige. Pero ayisa, ayaw ba yung pagsugot kung dili ka pakaslan, ha? Unsa? Ano na? Mama, sad, uy. Ikaw man ang bisag na sa nalimasuod si mga nauna ay. Basta, timan ina akong gisulti. Sige na. Pag ayaw-ayaw ka mo sa inyong lakaw. Ikaw, sad, ma. Amping din, hi. Bye! Amping ko ha. Daw, salamat ka! Una lang ko ka! Sige, amping. Nangason? Ay, Sir Ken, ang sa man gusto kang kape? Kuan, hae man si Yesa.
Tuan na, sir. May biyahe na. Unsa yung biyahe? May larga sila ni Sir Hans. Unsa? Nangarga sila? Asa man sila? Wala sila mag-iskot yun eh. Si Aisa raman ang gisultihan ni Sir Hans nga mobiyahe sila, sir, sa adlaw sa imong kasal. Oh. Sir Ken, sir, tambag lang, sir, ininahan nga tambag. Minyo na ka, sir. Maong focus na lang sa imong asawa og anak. Ininahan lang ning tambag nako nimo, Sir Ken ba? Kalimti na lang ang akong anak. Og focus nas imong kaminyoon. Nangasan. Maayo kaayo. Ang imong gibarugan ang gibuhat nimo sa umaabot nimong anak. Ka? Nangasan. Sir Kent, kung makakita nakas imong anak, mausabra ang dagan sa imong kinabuhi. Huna-huna ang nga nagapos ka na sa gapos nga dili makita. Busa, kinalang atubangon nimo ang tanan nimong responsibilidad, isip bana og amahan. Sir Hans, layo naman kayo tag naabot. Magpalayo ta sa syudad. Ha? Doon na lang ta. Kinahanglan magpalayo ka na kang Kent. I-focus sa imong pagkakara ang imong kunahuna. Unsa? Usbon ko. Kalimti na ang akong manghod kung gusto ka og kalinaw. Kent, tuan na ang tanang bisita, Kent. Ay, makapahuway na kita. Kent? Kent, uy. Unang gabi iron sa tong kasal. Kinalang magplano ta para sa tong biyahe ugma. Pagplano lagdag yun. Iduka na kayo. Kitaliktan lang ko ay. Kent, first night may aron na to. Mabdos ka na. Ayaw na hasul lang yung muna sa first night. Duka na kayo. Kent, unsa man ka? Anong ingon anak man ka? Ler, labad akong oo. Hindi ka kasabot. Mulapad kinang imuo kay inom man ka gabi ipa. Pero sa'yo gusto nimo ha? Kasal na ta. Banan ako nimo. Ako nang amahan sa tong anak. Gusto ko bana, Kent. Bana nga mo pangga nako. Pangayo bisan unsa. Kaya ako paliton. Matuog na ko. Shit, kalako. Diyan na kita. Uy, kang kinsa maning bay. Sa akong mga ginikanan. Unsa? Alauna na kita miabot. Kanaog na. Kami nga ko tining dapita, Sir Hans. Sa adlaw ra may tao din ang mga tigatiman. Anhita dinhi? Oh. Mo na yung dapit ang usa sa gustong puy ani Kara. Dali na. Manood na ta. Mo na yung mahimo nimong kwarto. Nako sa pikas kwarto. Sige. Pahuwi na. Kanindot ini kwarto. Kagin sa mga ni kwarto. Mga mahal man ang mga butang nga naa dinhi. Maayo hinuon nga. Ni anami sa layo ni Sir Hans. At least, makalimot na si Kent na ako. Og ako sad. Makalimot na ko niya. Pidahagyan ko yung Hans. Palayo na ako sa iyasa. Pero,
Kalimot ka ako di ay sa bisan layo na siya. Ganong misamot man kaot ang ako kipati nagkasal na Miss Claire. Ang binago ko na maunay ni magkahupay sa tanan. Kung akong paruganan ang akong pagkaamahan. Hayag naman di kayo. Ang saon na lang ni. Magluto para ba ko sa mong pamahaw ni Sir Hans? Ano naman sa ko niya pukaw? Magdali-dali na lang ko kaliko, eh. Nang ason, Ah, nang... ay. Ma'am, may isugo ka, ma'am? Ay, hindi si Kent. O naman siya sa kuntupad sa kong pagmata. Sayo man to nila ka, ma'am. Sakay siyang auto. Ansa? Asa mo ko na siya? Sa studio ko no, ma'am. Doon na siya trabahoon. Huh, panuway ba yaw eh? Ah, Sa trabahoon? Mauron ang adlaw nga manglarga mi paingon sa among honeymoon. Hain man ang kusina din, eh. Uy. Humot naman ang linutong sadaan. Mao na ginadiha ang kusina. Maayo ka nagmata ka na. Lingkod dali. Uy. Hala. Kinsa nagluto, sir? Hans. Hans ang imong gisangpit nako dinhi. Ha? Og dili ta kakatabang ay isa. Ikaw ang akong bag-ong girlfriend. Mao na akong gisulti sa tanan. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!